Action. Pa, happy birthday. Thank you sa tanang tuig nga gihatag sa imo. O hinaot unta na sa tanang tuig pa nga daghapay moabot nga tuig. Pa, happy birthday. Unta na dagaan gyud nga baskog nga labaw pa sa tanan nga ihatag sa Ginoo sa imo. Og pa pasaylo pug ko sa ako mga sala og ako ang attitude nga siyempre makainom ko. Pero Lord, pa pasaylo ako sa tanan sa ako mga bayaw og sa ako mga igsuon. Nakasala pa sa ila. Mga og pasaylo sa atubangan sa imo ha. Pa happy birthday sa tanan-tanan. Og salamat sa imong pag-ayo nga imong pagtagad sa ako nga sa inaani akong batasan imo ko gyapon pong gidawat. Thank you sa tanan pa. Happy birthday. Cut.